Nakasulod sa unang higayon si former Cebu City Mayor Mike Rama sa kanhi opisina niini sa City Hall human kini gipadlock niadtong Oktubre sa milabayng tuig human sa nahitabong mga panagbangi sulod sa naasoyng opisina subay sa iyang dismissal. Asoy ni Rama nga kasubo ang iyang gibati sanglit limpyo ug hawang na ang mayor's office nga kaniadto puno sa iyang mga plake ug awards. Melancholy, but at the same time it's emotional because I entered an office but kuha naman noon ng mga private nako nga mga butang for 33 years. Ang pagbisita sa kanhi mayor, wala sab gibabaga ni Cebu City Mayor Raymond Garcia kinsa anaa karon sa Europa. That's good no nga kuan nga na bisita. It just shows nga si Mayor Mike Rama is still very concerned about how things are being done and handled in the city of Cebu. I think his presence will also show nga kanang gusto pa sadya nga bisag wala na siya sa katungdanan, gusto gyapon siya mo tabang. Subay sa iyang pagbisita, gianunsyo sab ni Rama ang iyang tuyo nga mobalik sa politika sa tuig 2028. And I will be fighting that 2028 when we will hopefully come back. Kanta lamig, and now the end is near and we saw our face but we are coming back. Nagkanayon sab si Rama nga dunay gitanyag sa iya nga posisyon si Governor-elect Pamela Baricuatro sa Kapitolyo apan asoy niya nga bukas siyang mamahimo lamang advisor sa umaabot nga gobernador. She offered me but I said no, I do not want even consultancy on contract, but I would only be an advisor from the outside. She needs everybody's help, and we are offering our experience. And this Vice Mayor that I have with me, definitely, if he would need to have an experienced, sports-minded, with all the programs, even the youth, I will be endorsing my Vice Mayor. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu. Magpa-endorse na ko.